Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Dakpan ang tulo ka mga sospek nga giingong migabas ug nangawat sa mga aluminum pipe nga railing sa Makanhan Flyover Bridge sa Cagayan de Oro City. Mga sospek miangkon sa krimen human gipaatubang sa mayor sa syudad. Ani ang report ni Cyril Chavez. Arestado sa mga personal sa Carmen Police Station kining tulo ka lalaki. Atol sa operasyon pasado alas 8 Huwebes sa buntag. Ang mga sospek ang gitudlong mikawat sa aluminum pipes nga nagsilbing railings sa Makanhan Flyover Bridge sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Matod sa PNP, ilang gihimo ang operasyon. Yang mireklamo ang DPWH CDO First District Engineering Office kay nawala na ang aluminum pipe sa maong tulay. Atol sa operasyon, na-recover sa kapulisan ang 42 kabuok nga pinutol nga aluminum pipes, bolt rig netting o guardrail post nga mibalor tanan og sobra 300,000 pesos. Nag-conduct immediately og hot pursuit operation og diha pinaagi sa usa ka eyewitness og natumbok ang location ni mga suspetsado. Ni result kini sa arrest sa tulo ka mga suspects. Human madakpan, gidala sa kapulisan ang mga sospek ngadto sa City Mayor's Office kung asa gihinabi sila ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Clarex Uy. Gipatawag sila sa mayor aron masuta ang rason kung ano gihimo nila ang maong krimen nga naghatod og risgo sa katawhan labi na sa mga motorista. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa mga sospek apan daan na nilang gibutyag sa mayor og PNP ang rason sa krimen. Giangkon Manila ang kaning salaod og ila pong giingon nga tungod sa kalisod ug kapobrehon ilang ginakuha ni nga mga railings tungod kay mo halin kanig mahal-mahal sa tag 26 ang kilo ato kay sa ilang panginahanglan apan dili kini basihan nga mga rason para mo himo og susama niini nga salaod. Kasong robbery ug theft ang gipasaka batok sa mga sospek. Labi pa nga kabtangan sa gobyerno ang ilang gihilabdan. Busa nanawagan ng otoridad nga mas maayong manginabuhi sa legal nga pamaagi. Unsa bagid ang igo bagyong basihanan ng kapobrehon nga naa na may daghang pamaagi o ang gobyerno nga makapanginabuhi ta o create ta og livelihood para matabangan unta ang kapobrehon o maayudahan ang kapobrehon apan may resolve gid sila sa inaani nga pamaagi. Cyril Chavez, 1 Mindanao.